Goodbye long hair, aga mga liana. Kabaga. Naikuto. Oh. Hi everyone, madung adlaw ni jong tanan for today's video guys. Si nanay nag-request og nilawoy. So karon nag-prepare mi, naghagpat mi daning mga dahon-dahon. Ang tasa guys, oh. Patula. Hinatag ni sa mo ang ijaan. Inja. Si nanay din nakaluto na si Jan, nagluto si Jan og pork nilaga. Inja. Si tatay mo sa ijang giluto og pork nilaga. Ningin si Jan. Di sa kuno sa mukha og karne baboy. Anang sugo ko ni jag maglawoy kuno ko. Buka nga kuhaan mo. Natag ng Lola Pidila. Pinaw pa nga nga. Tagunson magud mi nagkaon mi karning baboy. Gahapon nagluto ko karning baboy sa gulay na. Karon pod naglaga si Ja. Si tatay ra may lagaan na ako di po ko ganahan kadyo karning baboy sa mga nang maglaoy ko puro ra dili gulay. Ipares ti sa pinaisan nga isda. Uma pa ka ba? Uma pa. Nauna nagkaon. Pork nilagay dyan sa daan. Jadi man po na mukaon lagi si Jess karni. Sabor naman na. Padaplin rin na ni dyan na. Bawal ng bata ah. Mukaon naman na si Jess karni. Basta pirituhon. Pero sinabaw di. Huy, magidbang na ba? Bad na ma. Bad. Tulo ka klase bago. Kamunggay ug patula. Nauli na destiri na nadiris family house sinja kanahon na ako nga bawal mo sa mo kaog mga green leafy. Na napamami nasalin nga atay sa karning baboy. Mao niyang lutuon para nidja. Nidja. Luoy lagi kay daghang bawal. Nang kinahanglan ta mangitag paagi nga makakaon si Jada ng sudan nga di bawal nidja. Na magluto ko aning inatayan. Si nanay kay mamalagi itong nagluto mas nanay og pork nilaga. Nakalimot po si Ja. Ang jang pork nilaga ay pang gibutangan og dahon. So, bawal lagi hapon tong tiri. Nana nga, di lagi lalim ning nari bawal sa pagkaon guys. Kay di lagi magnahunagin sana pa ilutuon. Inatayan nga karning baboy. Ang uban ani guys, lamian sila mukaon pero ako di jud makaya sang ginawaan mukaan ko ngani kalang atay sa karning baboy. Mukaon ko atay guys, ko na jud atay ra jud sa manok, purog mga atay sa karning baboy. Sagin sa diha basta kay atay ra jud manok hangkanon dani di na kaya ni mukaon pero magluto mas gyapon ko kay loy man po ng uban og di na to lutuan. Labi ng tiri, maluy kong tiri og kanang nay wasi jay makaon bitaw. Nga na kami hilig min darig lawuy. Nga na ako sakitan ko og nadis tiri maulis family house kay hilig bija mig nilawoy mga green leafy. Inja hilig bija posterida ng green leafy inja karon di na sila kakaon. Nga nang maluy ko. Ngita jud kog paagi nga makakaon si Ja og kanang pagkaon laging di ni Ja mabawal. No na nga taman sana himaluto nga di bawal hala. Ha sijang pangita ag paagi nga malutuan.
Ada ning pigaag kalamansi guys instead nga suka ang gamiton. Kanina lamang kalamansi kay madyo ni kay ni si Jay chemical. Pawa si Jay sa lansa. A few moments later. So guys, mauna ni si Jay. Dali ram ko nilutuon ning atay guys, inja. Madyo ko dani mo tilaw harang gi-estimate ang pagbutang og asin. Kay di na kayas ginhawaan lagi mo tilaw. Diya guys, naada ko napalit nga milon. Kay nami silingan diri nga nang harvest sa ilang milon. Diya, namaligya man sila. Ning suway po kog palit. Duha ni sa ka kilo kapin. Kuan 80 pesos. Diya, try ta natag open og unsa ba ni. Di pa si kadyo puwa bitaw. Tamis na ma. Bao di dabong bakanig insa ba ni nga di man kadyo si yung puwahon na may uban nga nga grabe yung puwaha. Nasparon man ni. Pero guys, bisag inganig purma, di dita mohusga di sa hitsura. Ang gitilawan tamis. Maningag di ta maghusga sa hitsura at jajang tilawan ug insan ja bisag inganig ni lisparon. Tamis di ay. Abi ko ganina og lispat si Jan, abi kong di tamis pero namis di ay. Salamat sa nagbalik dyan nga marapong parente. Shout out Cecil. Lisparan imong melon sel pero buyag, tamis kadyo. So guys, mamahaw na sila. Bitaw. Ako jud guys, ug mabuntag basta na ay pan. Magpan ra jud ko. Taktura na tagsara ko mo kauno rice mabuntag. Gawas lang siguro og way pan kay pugas ko kag rice. Mahal tanin jo. Gikan na sa eskwelahan guys, diretso mi dari salon. Kinahanglan ang gasalya na putlag buhok kay di jud lalim ngani kataas, inja na ay lusa na kuto, di mo pwede kag kuto, pero ko ganahan man anan man gud yung gipaputlan bahalag sayang. Nice ra bentag buhok kay grabe ka shiny bagsak inja. Dayon saan man ang shiny ug bagsak, inja na kuto. Hugaw mo na nga. Kinahanglan na jud paputlan, na sagdira. Mas maadyon po sa tanawon og short hair. Oh. Ina sa ate upawan ba? Hala na. Duko jud luhag. Wala yung color dam. Wow. May color. Hi guys, madung hapon. Gikan na din sa eskwelahan alyan nang ganina. Pagabot na mo, marami ka video kay nabibuwi diri kay niulis rami basta nas Dalton. Mabibo jud mi. Malingaw mi basta nas Dalton ja. Nanguli na pud sila. I love you, ma. Love you. Nasalya na dia, short hair na. Short hair na sa Aliana. Sayang suwa nza ma. Nasuwa na po magsuwa butag buwad. Magsuwa buwan ma. Kao nagbuwad. Diya guys, so ako'y lingaw. Magsup-sup ko na ning kakao. Matamis na ma. Hinog na ba kani? Nanay, mara magilaw pa na eh. Ay, lingaw diri. Namingaw na pud mi kay to ana nuli naman pud sila tour. Igora matulari na niud to. Dagang nahinayang sa buhok ni Aliana.
Na mubo na, paabagan na. Anong gisuod? Diha. Tamis na ma. Wow, hinug na diri ay. Musup-sup ka diya ma. Sup-sup ka, sup-sup. Ang tinlang tunlo ng niso ma. Di mo guli matun? Ay, di ma. Atun lang. Love you ma. Tunay? Di mo guli po dito yun? Pwede ma. Hait ni ma. Your turn na. Bitaw siya yan na guys, di sida ngay patas og buhok. Kay di sida ka mo kung sida buhok. Nagali ka mo ni mamugong. Love you ma. Hindi, lisod. Humaligo si Jack. Karang kasog shampoo. Ala ka, giubakwang ko. Love you ma. Ay. Salyan, nalupig si mamag buhok. Kuhan din guys sa personal. Lingkod sa kanay bagsak, shiny. Jack. Pasalamat lagi ko nga wa muliwat na ang buhok. Kaya ako kay ang buhok kay kuhan man yung buhok, curly. Love you. Karon na po di, temporary na po di nga tulig karon kay ang gipa isa nga na, gipa pransa, gi-blower. Sa gisor de basto ma. Tubig. Siya na, naminis dag buhok. Sana all lamig buhok. Kaso laman, hindi siya pwede patasin lagi. Kay, di ka mao. Love you ma. Di ka mao magpahili na sa buhok. Usahay og sugo pasudlay sa buhok. Di siya tarong magsudlay. Mao nang, Ang sayang suwa niya ma. suwa na po yung nanaon natin suwa. Gulay ko do. Isda. Kagulay ma. Di pwede sige ka pangutan na kay naanad kagabi chicken. Di karong udtupod chicken. Jadi pwede chicken per me, ha? Pwede ma. Mukaon kag lutong na nga isda. Mukhang kuma. Kan magud guys, nauli magud mi ganina. Mamu. Alas 12 na kapin mo nang hanalam sang ipalitag fried chicken dito sa lungsod. Mamukaon ko ma. Ma, tangtanga sa ni ma. Be, Katughang kan ma. katil. Katilan di ka sa Arius. Ang gibutang ag Arius nga kuan piki. Be. Dili ka magsilbig piki dai. Kaya kasi lang ngay magulpo si Jala nila ha. Ang Ariusan si Jaw kuan. Fake nga perlas, maangay man. Love you ma. O na nga dyan ipatanggal kay kuan. Alak ka. Nadubli man siguro na yun ni kuan. Lakaw. Love you ma. Love you ma. Di si damangay ganing mga piki. Kay katlan. Nadubli dito nagbutang day. Nagubli mo putang ma. Kuan ni Jang. Yan na lamang kabutangan day. Love you ma. Love mo. Love mo. Love mo. English, English. Di ma. Gali kay magtabang yung mga maghakot kahoy. Tama. Maghakot ang kahoy.
Niya tinaning sa ngago na, ag mo mga kakao do sagi. Mag-slice na ko ani. Hinatag ni Ate Flor de Lis sa Mimilo. Kay tang patilaw ni tatay. Nga naraman tayo no. Nanihapon day minja na kanangan ako nga nadami dragon fruit. Kinahanglan si Jai sliceon. Salamat, Amy. Salamat ko no, Amy. Kanahang na tiguang. Kanahan ako nakastiguang. Dami lang, Monica. Salamat, Nika. Kaya mo 1,000. Kaya makapalit sa pugong pang-birthday sa kakilong manok. Itagaan ka og parta. Sa kalibo. Sana all. Para ng tanas kuwan. Ano na? Dagay siya lami. Father's Day, painungod. Ya, bagay dito po. Inokleto na. Di ko yung muna po na, abon. Kag sa mga tata, dani, kaisa ning, sa isa kata na meja ha. Ato na meja na. Ang mo sa daan guys, inununan nga bulinaw. Bisig mo pagtagay. Ato nang pampaharong malay. Ulahay mo na turtahan kay mamanig tikigun. Hindi pwede iturta. Mga Ninja. tata, bisig mo pagtagay nito. Malabi, ma. Simsibugay kang taglaban sa kono ito, gamay na tayo. Sabi no, na hindi ka. Nay, gumpot nay. Hindi, nag-aambal ko kung magkaulog. O ka nang wala ko sa ulang-ulang. Ano nga, sino nga, ma'am? Ito. Mado na kay Homo. Yang isa tay. Yes po, dinis. Damisa. Cute ka, ma. Ang pipino. Ang pipino ang dito sa... Yan. Cute ka, tati. Doon nga ba tayo? May karoon. Naghanto ni. Ay mo Homo ka lang mukha na ni. Tang sa batalan, imo na nga ka na nga sa, kate ala na nga sa. Ali na po kaya. Nabulog nga. Mo bawel. Parang melon, di ko melon kagahi. Humot ma'am. Ano? Nabi ako ang buto si Abi. Gusto ko. Tapos milon. Panig, bisa din na santo no. Ano gisa? Agkatong sumahay ng ipo na tamis. Lulu. Hindi tamis? Wala ba yun? Hindi tamis. Ang pipino bang gamay pa, tamis. Mabot tayo ng bait na nagdag ka na buwang. Kaya lami. Okay rin na nga ni. Ang tani pangipo ko lang sumay. Aman ko ganun matag. Nakaroon mo ba? Nabalay may nga nilang tanong. Tinay, taga na spa mo itong dyan doon. Ha? Mas karoon siya, ang itong tubig. Hindi Ala. kasan. Ang tamis ah. Silo ka sa nang luto. Ayaw ka na, kanana. Adilan ang ba? Yang isa tis dragon fruit. Very good. Kami magod na. Diyan ka pulot dyan. Next morning. Hi guys, good morning. Mahotag kamuti. Na mga alya na di ang sisang gipatry og kaon og inununan nga dilis or inununan nga bulinaw. Kay wa may lain nga sudan aron pong maanad. Sige na. Hungit na na. Kari, ma. Di mo guna yung kuan, di mo guna yung dakag-bukag. Pwede naman kanon sa kabuok. Lali kay tagaan og kanang nay surprise inja, tagaang premyo.
May premium, ma. Basta makakaon ka na. Tapos itong kam-kam palit, ma. Hindi man gud pwede mamili kayo tay laing sedaan karong buntaga. Nakoy klase ron, ma. Wa ugma. Sama? Ugma pun. Ang kadil taglay tirag eskwelahan, ma. Hala, preso ka. Di lang magana. Dali na anong very good.